Mga guys, nanataron dire mao na atong kinuhaan nagsauna oh. Patay naman. Patay gid mga guys ay. Oh. Pero naagya pa ni siya mga guys. So ari ta dire petig yung lisuda ni ato ang gianhi dire mga guys kay kalisod mo gyud atong tuyo gid mga guys. Oh, dara napay buhi gid mga guys. So mao ni siya mga guys oh. Kini siya mga guys, petig yung lisuda pangitaon lagi mga guys. Naabot na gid tata niya. Mao ni siya oh. Amo ni uli-uli na mga guys no. Kina siya puti. Pag anak nimo pilot dayon. Muna siya gitawag og tamba uli mga guys. Tanang mga sakit ni siya mga guys. Tanang mga sakit. Oh, napata diri mga guys. Oh, nagtagok na. Samot gyud Ato yung tangtangon gyud. Muna siya mga guys. Oh. Di ni pure nga tamba uli, murag natakdan ra man siya. Kini gid siya mga guys oh. Kini siya puti na. Oh, puti. Pag anak nimo wala dayon muna siya kuan nga magic ni siya mga guys. Muna siya gitawag og magic bagin. So magputol na ta mga guys. Putol na ta ni. Mauna ni siya mga guys oh. Muna ni ato nakuha mga guys nya mura klisod lagi kaayong kuanon mga guys. Oh. Muna siya tamba uli mga guys nya. Muna siya gitawag og himag sa uban mga guys nya. Ato ala ni siya giampingan unta sa matay magyat. Pinigi mabangbang mga guys. Muna siya ato agyo nga gihaguan ato tig anhi mga guys. Kay oh. Inaani ni siya mga guys oh. Puti. Pag anak nimo uli gina siya dayon muna siya gitawag tamba uli. Tambal nga uli-uli gina